Kitang tanan, mga igsuon, pulos ta binuhat sa Ginoo. Mutuo mo o dili? Mutuo. Si Maria, binuhat ba siya sa Ginoo? Binuhat. Binuhat. Nya ngano man nga si Maria nahimo mang inahan sa Ginoo, nga binuhat ra man unta siya sa Ginoo? Sa may tubag? Di mo siya inahan. Wa mo'y tubag. Wa sad ko'y tubag. Okay, ang kitang tanan binuhat gud tas Ginoo. Ang Ginoo wa guy sinugdan o way katapusan. Nya ngano man hinuon nga si Maria nahimo naman hinuong inahan sa Ginoo, nga nagsige man gani siya ingon, "Sulugoon ako sa Ginoo"? Nya nahimo na noong inahan sa Ginoo. Ang tubag ani nga ang Ginoo may nagbuot nga mahimo siyang anak ni Maria, magbuot diay ta. Mao na pag ingos mga bata, "Buot diay mo." Na ako maning pagbuot. Tungod kay ang Ginoo makahimo siya bisan unsay gusto niya. Mao nang way imposible sa Ginoo. Pwede siyang mahimong inahan, pwede sad siyang mahimong amahan, pwede sad siyang mahimong anak. Eh, siya gabuot. Mao na nga si Maria nahimong inahan sa Dios tungod kay sa tanang tao sa kalibutan, siya gyud maoy number one nga wa gyud maghimog iyang kaugalingong kabubuton. Dili ba kamaong magbuot-buot? Ang iya ra gyung gusto matuman ang pagbuot sa Ginoo. Mao na nga nahimo gyud siyang inahan sa Ginoo kay musunod man siya unsay gusto sa Ginoo. Bi kamo kuno bi, himuon mong anak sa Ginoo, sugot mo? Ano anak? Himuon mong inahan sa Ginoo, sugot mo? Kinsay mo sugot dinhi nga himong anak, inahan sa Ginoo? Taas ang kamot. Oh, mao nang di kita mahimo. Kay di man ta mosugot. Usbon ako. Kinsa dinhi ang gustong mahimong inahan sa Ginoo? Taas ang kamot. Oh, unsa man gusto ninyo? Mahimo mong anak sa Ginoo. Ah, gihisgutan sa nasa tong ikaduhang pagbasa, dili na mo ron mga ulipon, mga anak na mo sa Ginoo. Kinsa man dinhi ang gustong mahimong anak sa Ginoo? Tas kamot. Ah, arang-arang kay nana. Naa pa gyud mga yawanon kayo, di gyud mo isas kamot, no? Ah, giingon diri sa unang pagbasa, panalanginan kamo sa kaluoy sa Ginoo ug himuon mo niyang mabungahon, malinawon. Kinsa dinhi ang gustong panalanginan sa Ginoo? Taas ang kamot. Oh, nahurot-hurot nagpataas. Mao na kita manggod mga mapahimuslanon. Magsige lang kitag pangayo sa panalangin sa Ginoo, siging pangayo sa panalangin sa Ginoo, pero suguon na kita sa Ginoo, di sugot. Liwat gyud mo sa inyong mga anak. Kanang inyong mga anak ba, sig pangayo kwarta, sugo ah, asa mo sugot? Pating kay naong, gahi pas dukot. Liwat Dios mga sakristan, andi ta joke. Ne, buotan ganitong sakristan din eh. Ambot asa sila naliwat. Kana bang may lang mangayo pero di magpasugo. Naapil na ra ba ron sa atong mga kuan, na sa atong mga kompanya, kanang mga trabahoan, mga problema ang mga employer oy. Kay kusog kay mo demand og kanang mga bayad, kinahanglan gyud minimum unya ug unsay mga rate diya nga angay niya mao gyud pangayoon hastang overtime, ma-extend lang og 30 minutos, mangayo dayog overtime, masuko gyud og dili tagaag overtime. Nya samtang nagtrabaho, siging text text, siging text text, hapit 4 ka oras ang iyang gispend sa siging text text tibok adlaw. Nya di gyud mangayo og minosi lang tong akong sweldo ha og 4 ka oras kay nag text text ra ko. Ana day niingon ana. Nga minusi to akong itotal, tanawa ni tanan ako mga text messages, ang akong pag-email email, ang akong pag-Facebook Facebook, ang akong pag-upload sa akong mga selfie selfie, i-minus lang to sa akong sweldo, ma'am, kay na minusan man tong akong oras ato. Nainingon ana. Oh, ay. Pero ayaw tagaig overtime. Suko dayon. Ah, makaron ato na ning sugdan karong tuiga 2021. Ang una natong buhaton, kinahanglan nga di na ta magbuot-buot. Ayaw pagbuot-buot og pakolor sa imong buhok. Ayaw pagbuot-buot og larot og kiskis ana imong kilay. Ayaw pagbuot-buot og pariban-riban ana imong buhok. Ayaw pagbuot-buot og paputi-puti anang imong lagom nga naong. Ayaw pagbuot-buot diha og pa inom-inom anang pills aron di lang ka mamabdos. Ayaw pagbuot-buot nga magpalaygit. Ayaw pagbuot-buot nga mag-abortion. Ayaw pagbuot-buot nga magdugdog na mo babae og lalaki bisag wa pay kasal. Kay di na pwede. Labaw na sa pare. Ayaw mo pagbuot-buot nga magsige mog paris-paris, laki og laki, babae og babae. Di na ta magbuot-buot ana, no? Ayaw mo pagbuot-buot og sa pamilain. Pangangkon anang mga yuta, sig pangangkon anang yuta, hinimo ra ba nas Ginoo ang yuta? Ayaw mo pangangkon anang mga tubig, kana mga tuburan, kay ngano man i-share na kay hinimo nas Ginoo. Labaw sa tanan, ayaw mo pangangkon anang dagat kay hinimo nas Ginoo. Hasta tubig kuralon nga way batasan. Kinsa man? So naga tubig sa dagat mahimong private property. Ah, di ako sa ako ni experience gini nako ha. Langoy-langoy ko ba kanang tan-aw-tan-aw na mga isda nga magdagandagan manlupa, langoy-langoy isda ba naay isda atong maong beach. Ah, class man to nga beach, pero dito mi sa dili class kay mahal magbayad dito atong class nga kuan. Di, langoy-langoy na ko ngadto. Nya na may gibabag nga kanang mga styro ba. Ah, suong sa ko dito, anak ko suong ko. Ah, sus, gipituhan ko sa guard dito. Dapat ana ako. Nako, oh, balik ko. Gabit-bit ra bag shotgun ko, patay ko na. Kay kadto ko nung tubiga, private na kuno to. Nya mao ra mang dagata, parat-parat ra bang yapon ito. Ngano naman ning na private naman ning niya? Gikuralan na to ana. PC og kanang nang styro. Sobra anak ita pagbuot-buot nga nangangko na tas kalibutan, mura na kitay amahan, kitay tag-iyas kalibutan, to the point nga naguba ang kalibutan, gisudlan pagita ning COVID. Musumad na lang ta, COVID lang gyapon. Naa ra ba kuno ikaduha nga mas kusog pa ning COVID? Kay di na madag tap-tap. Makakita lang ka, patay na ka. Mao na karon, sugod karon, maglasis na tang tanan. Kay ang iyang radiation perting kusuga, makakita lang ka, patay ka. Mao na, bantay mo karon 2021, wa na'y makaabot na tog 2022. Karon ba pa mag-ilong na wa, sunod bata na mag-inagakay na tang tanan ani. Nya mahadlok na tang magtinanaway ug mao na ning panahon na nga wa nay kapuslanan kanang inyong pag short short og mugbo. Wa nay motan-aw ninyo. Kay ang makakita ni ana mamatay, mamatay, mamatay sa kaibog. Apil ng pari. Oy, ayaw, oy, ay, di na magsig pangangkon, oy. Si Maria wa mangangkon, sulugoon ako sa Dios. Mao na nga naangkon niya ang kinatas ang ranggo isip inahan sa Dios, rayna sa langit ug sa yuta. Tungod sa iyang pagpaubos, naangkon niya ang taas kaayong panalangin sa Dios. Nangandoy ta nga mahunong ning pandemic, nangandoy ta nga mo hunong na ning kagubot karos kalibutan. Hala, magpaubos na tang tanan. Kamong mga asawa, pagpaubos na mo sa inyong bana. Nya pagkuntis mo mga bana, kamo sa mga bana, paubos pod mo sa inyong asawa. Ambot, ugsaon na ninyo. Ang sawa man be, aron ang asawa magpaubos sa bana. Ang sawa man. Ah, ambot lang ninyo. Ano ako may inyong tutukan, no man ko'y asawa. Kinahanglan ang asawa dili na mo diktar sa bana unsay buhaton. Mangutana na siya, "Dong, unsay akong buhaton?" Ana, oh, B, ana na yung tawag-tawag, B. B, bitukon ka. Oh, na sila yung mga B, nasa na sila yung sa tanang ubang tubag nga kana ni kasal ba? Ay, may ibog biya sa ko kay wa man ko'y gitawag-tawag og B. Ako na lang tingin itong hunghungang Madrid, B. Ingon ting Madrid, ang paruson tanong kadang pariak. Kaning mga B, mga love, mga langga, inana ba? Anaan ninyo, "Langga, unsay akong buhaton?" Ya paglungag dito, langga, nya ighuman panglut panglaba niya ha. Ana, nya human panilhig, panglimpyon siya. Nya ikaw, langga, isa matog ko. Isa, "Sige langga, take care." Ana. Kanay buhata. Ah, "Sige langga, kaon sa kuha. Asa man day ka, langga? Sayo man kanikaon sa. Muadto pa ko sa akong kabit." Siya, "Ay, take good care." Nya iniglakaw, "Enjoy." Ana ka. Nya mo ana mo, mga asawa. Aw, kamo, sugod gani mo supak-supak, adi mo liwat ni Maria. Ayaw gyud. Ay, yung supak-supak, sunod. Nya kamo mga bana, unsaon sa inyo pagpaubos inyong asawa? Ibaw mo. Oh, ako sa inyong tutukan. May magnakoy asawa. Kay kamo man maoy gitawag og haligis pamilya, mo'y lig-on dias pamilya. Kinahanglan nga lig-on mo og baruganan. Unsa may inyong baruganan? Sa may lig-on nga baruganan? Nga hangtod sa kamatayon imo gyud kong bana. Hangtod sa kamatayon di gyud ti kailisan, dili sad punan. Hangtod sa kamatayon dili gyud ti kaatrasan. Ako gyud kang sikitan. Kay kani mga bana mura ba ni kusog kay mo distansya sa asawa? Bisag maglakaw, muunag lakaw. Ah, kadaghan akong nasundan, mga asawa nagkugos pas bata, gada pa diri sa bag, ang bana lakaw ngadtog sirit. Moingon ang asawa, "Dong, dong, huwat-huwat sa dong." Saya iya sa nimo diha, oy, paspas diha. Ana. Mao na mga bana, mga buangon na sila. May ra gyud wa ko nabana, no. Kay nabana pa ko, di na nako buhaton oy. Di jud nako kuyugan akong asawa. Anong biya-biyaan pa mo na? Ay na lang nagkuyugi. O gusto ka mo kuyog, alalay na. Imo maginang kuptang kamot ana katong uyab pa mo. Karon na noong 70 na inyong edad, angay ana gyud mukupot kag maayo kay matumba na lang taw nagpatag. Uy, inig katiguang na hilasa naman og magkupot-kupot hinuon. So kamo mga bana, inyo nang katungod ang pagsikit sa inyong asawa. Labi nag mag-anam na mo kaguwang, sikiti nagmaayo kay hapit na na matapos. Ug ikaw sad hapit na sad ka matapos. Daginuton na lang kaayo ang inyong panahon. Ana, nya kamo ron dinhing mga gulang-gulang na sige pa mog sikit-sikit. Sige pa mog tapad og igda. Di na no. Oy, maglain na. Ari lang ko diri. Ari ko kusina higday. Ah, ari des kwarto. Ah, di, kamo lang di, ari ko kusina. Sumul na kay mugnaw. Nimaho na mo diyang inununan. Okay, di na sa din taon ka panutbras kay unsa pa may toothbrushan nga wa na sa ipon. Pero ayaw pag inana oy. Pagsikit mo maayo. Lahi man tagod kay di na mo sikit. Ang gusto ra bas Ginoo mo sikit gyud kay dili na mo duha, usa na lang mo. Ako lang ning gisgutan kay usahay di ta katuman sa atong mga katungdanan nga gihatag sa Ginoo tungod kay ang garbo manggod mo'y mohari nato ang garbo ba. Sama sa nako pare, ako man dinhi gabuot dinhi sa parokya sod sa higayon nga gi-assign pa kus obispo, awa gyud makalabaw nako dinhi. Maingon ko nya, unsa man ka? Sige, biya dia. Naon ako. Mabuhi ra ko gwa mo eh. Naon ako kana pa wa ko'y bahinanas kolekta. Pero di unta na mo'y akong hunahunaon. Nga kung tang hunahunaon gyud nga intak gyud ang tanan. Og mobiya ka basta welcome ka gyud nako. Nya mobiya ka saon nako. Basta intact yun, abli gina dihang pultahan para nimo. Mao na akong kan magpaubos ba? Nga sakristan, akong alagaran, pakanon gyud kay mao ra man sa ilang anhion in town sa simbahan. Na makakaon sa gid ba? Ay niagi ko sa kuana, inana ba? Mo lagad og jutay nya kaog daghan. Isuod pag bulsa ang uban malipat. Mao man ay kalipay ko nato, batanon pa ta, di ba? Ang batanon ba? Nya nganong maguol bang kuana nga niagi naman kuana? Malipayon kay na sila. So mo da ang resulta di ay kung kita magpuyo na nga masinugtanon sa Ginoo, na ay kalinaw, na ay kalipay, na ay kahiusa ug labaw sa tanan, naa ang gahom sa Ginoo mulihok dinhi kanato kay panalanginan kita sa Dios. Unsa gito'y tubag nato sa Salmo? Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Kana. Wa man mo tingog. Oy choir, unsa man to'y tubag? Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Ah, wala, langit na mo. Pwede na na malusno ang choir loft, no? So, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Kinsa may kaluoyan sa Dios? Ang mapahitason o ang mapaubsanon? Paubsan. Ang mapaubsanon. Kaluy-an gina sa Dios. Muna moingon jud si Kristo. Ang ingon si Kristo ba sa iyang mga apostoles, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos, mao ginay gibuhat ninyo nako. Og ang tingog sa mga kabos og mga ubos, ako gyung patalinghugan. Mo na si Maria nagpaubos magmaayo, gikaluy-an sa Dios ug gihimo siyang labaw sa tanan. Ug tungod niya ng iyang titulo nga inahan sa Dios, kitang tanan nabulahan kay nahimo sadtang mga anak sa Dios, anak ni Maria. Ang ato na lang rong kuwang, no, ang pagsunod na lang ni Maria. So 2021 is a very promising year. Mao ni ang atong 500 years sa atong pagkakristyano dinhi sa Pilipinas ug mao sad ni ang tuig nga sugdan sa Ginoo pag-usab ang dagan sa atong kinabuhi. Naman sila gitawag og new normal. Karon new normal naman kuno taron. Ah, nakadungog na mo ng word new normal? Oh. O tanawa, ang gustos Ginoo karong tuiga mahimo gitang abnormal. Unsa man ang abnormal? Dili lang na new normal, pero abnormal, sobra sa normal. Kana bang ang imong paghigugma sobra sa normal nga paghigugma kay bisan ang kaaway imo namang higugmaon. Ang imong pagpanghatag sobra sa normal kay bisan pa ang tanan nga naa nimo imo namang ihatag. Ang imong pag-atiman sa imong balay sobra sa normal kay kadtong mga way balay imo namang papuy-on sa imong balay. Ang sugo sa Ginoo makapahimo natong abnormal, beyond normal ang meaning anang abnormal or more than normal. Mo na say abnormal. Ang ako sang pagkapari mahimo sang abnormal. Kay sa una, ako ra may gapuyo sa kwarto, karon iipon na nako ang madre. Na. Pero adto sa Kospikas po ya, di joke ra na. Di na mahimo kay abnormal naman sa nang ilang kinabuhi. Ako sad abnormal, solo ba, solo. Abnormal ba niya mong kinabuhi? Laki ka, nya di ka mohikap og babae, abnormal. Nya babae ang madre, di mohikap sa laki nga pare, abnormal. Pero ang kinabuhi sa langit, abnormal. Ngano man, kay didto ang tanan managsuon, ang tanan way sala, ang tanan sulugoon og anak sa Dios. Di ba abnormal? Hala, magpractice tag puyo og langit. Niini karong tuig 2021, kinahanglan kitang tanan mahimong abnormal. Liwat ni Maria, grabe ang grasya. Abnormal sad ang grasya. Kay ang Ginoong muhatag nato dili normal nga Ginoo, abnormal. Siyunan ka ana, Ginoo siya nagpakatao ug nagpakamatay para sa tao nga makasasala, normal pa ka ana. Man mumutingog, manindog na ta mga abnormal.